niya akong farm dire. Mga 2 hektarya ni imo niya to doon mamutong ta. Grabe na ko og farm eh. Ang pangutana. Anong dagang sulom ang lansones? Kaya nga, no. Sabot na nga tamis ang lansones. Nga. Am I right? Am I wrong? Ang kuan siguro kapag pag amigas ang mo kuan mo na klarong tamis kay mahilig man ang amigas og Tamis. tamis niya sulo man na. Ganun siya. Wala na aslo nga. Tama sa akin. Suot-suot ta sad man ni kalibunan. Wa kun may anig butong. Rambutan no? Man. Oo. Ano magiging yung kuan? Wow, dari. Rambutan na ubutong. Duha ko po. Agit mo gyud. Ay, goro to. Asa? Ala, gop. Puha ay, nindot kayo. Ubusan no, gagmaya na eh. Tabag. Tawag daralong, ana-ana diri oh. Sama. Mamutong. Perting nagana kayong rambutan. Mamutong. Namutong og rambutan. Namutong og rambutan. Rambutan. Come on. Sa mukha ay. Come on. Sa mukha ay. Asa? Pasgaw siguro. Sa mukha. Asa na to? Uday to ingon ni mama nga. Bakan mo? Go. Pasgaw to eh. Kalimot na ko ingon. Buang. Nay, pasgaw. Nga daw anong papa pakal papas ka mo. Review lang mula ko review. Duro. Gamera na. Gamera. Dugito eh. Muna mga taong dalo. Dugito eh. Dai ko doon ako dako bay, katong dako kay ba? Papa. Tingnan ako ba namin namaak bay? Kuritan niya. Pasgaw to. Dali naman pati yun ng pasgaw. Taas. Murag si ate nimo ba katabi tong bumbil dito sa ilalim sa kan, Mansinitas. At tarong-tarong pa siya dito panghilimpyo. Bukura pa, ha? Pa. Tara, kampod. Tara. Amuag kuag video ning lampinig nakapaaka along. Ara. Ara lampinig.
Oh. Tama ra. Mangarit na po ta. Bebe, ako igunit yung. Ngarit ha. Ako yung naggunit sa video niya. Ako yung nangarit. Hulugan dito ka diha. Kung mahulugan ko, impas. Ulo! Burot na sa good. Tayo na kuan aslong. Oh. Di. Das kayo eh. Duro. Katkatayong. Kung gani kita bo na nakukulo atong t-shirt. Yes, sa pas kumbukton. Tayo lala. Punuan na lang. Isa ka pumungan na yan. Katkatayong oy. Delikado dali mo latte sa palwa. Tura na pa kag lampinig. Yan narang nangarit. Awapit ta. Bunalan. Emosyon ako to. Ya slow mo, ya slow mo. Gabi juan to nimong ning dagan sila ya. Katupod. Ako ka sa bantay o nabidyohan ba do? I-videoy po to. Nabidyohan to. Wala nabidyohan to. Okay. Gato bang mo dito? Ya slow mo po to ya. Slow mo. Mga ulit og rambutan. Pag naglalatag katol. Ano magpakuha ng gamay atong dugo? Kuan naman na yang. Kuan dugo na yan. Ay, kwag dugo yang. Sa si Dibyo ngay. Layo kayo.